Colosas, Kapitulo 2. Buot kong masayran ninyo, nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo, ug alang sa taga Laodicea, ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila, nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan, nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya, natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Gisultihan ko kamo niini, aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan, bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog, ug nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo, ug mapasalamaton kanunay. Busa, matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, naggikan sa mga pagtulunan, nagikabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo, sa iyang pagkatawhanon ug gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Dili sa paagi nga tawhanon, kundili sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o ilimnon o may tungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo pagpahukom ni bisan kinsa, nga nagpakamapaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang pananawon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna, bisag wala siya'y katarungan. Og gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo nga nagmatuto ug nahiusa sa tibuok lawas pinaagi sa mga lutahan ug kaugatan niini, ug nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Namatay na kamo uban ni Kristo, ug naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo niining kalibutana. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto. Dili na magpulos kining tanan, human kini maggamit. Kini mga sugo ug mga pagtulunan nga binuhat lamang og tao. Sa tinuoray,
Daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilang minugna ug sa taphaw nga pagpaubos ug sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas. Apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Colosas, Kapitulo 2. Buot kong masayran ninyo, nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo, ug alang sa taga Laodicea, ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila, nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan, nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya, natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Gisultihan ko kamo niini, aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan, bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog, ug nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo, ug mapasalamaton kanunay. Busa, matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, naggikan sa mga pagtulunan, nagikabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo, sa iyang pagkatawhanon ug gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Dili sa paagi nga tawhanon, kundili sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamong naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o ilimnon o may tungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo pagpahukom ni bisan kinsa, nga nagpakamapaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga labaw siya kaninyo, tungod sa iyang nakitang pananawon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna, bisag wala siya'y katarungan. O gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo, nga nagmatuto ug nahiusa sa tibuok lawas, pinaagi sa mga lutahan ug kaugatan niini, ug nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Namatay na kamo uban ni Kristo, ug naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo niining kalibutana. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto.
dili na magpulos kining tanan, human kini maggamit. Kini mga sugo ug mga pagtulunan nga binuhat lamang og tao. Sa tinuoray, daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilang minugna ug sa taphaw nga pagpaubos ug sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas, apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Colosas, Kapitulo 2. Buot kong masayran ninyo, nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo, ug alang sa taga Laodicea, ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila, nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan, nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya, natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Gisultihan ko kamo niini, aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan, bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog, ug nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo, ug mapasalamaton kanunay. Busa, matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, naggikan sa mga pagtulunan, nagikabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo, sa iyang pagkatawhanon ug gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Dili sa paagi nga tawhanon, kundili sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamong naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo ug gibanhaw uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o ilimnon o may tungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo pagpahukom ni bisan kinsa, nga nagpakamapaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga labaw siya kaninyo, tungod sa iyang nakitang pananawon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna, bisag wala siya'y katarungan. O gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo, nga nagmatuto ug nahiusa sa tibuok lawas, pinaagi sa mga lutahan ug kaugatan niini, ug nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Namatay na kamo uban ni Kristo, ug naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana.
Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo niining kalibutana. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot ni ini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto. Dili na magpulos kining tanan, human kini maggamit. Kini mga sugo ug mga pagtulunan nga binuhat lamang og tao. Sa tinuoray, daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilang minugna ug sa taphaw nga pagpaubos ug sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas. Apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Colosas, Kapitulo 2. Buot kong masayran ninyo, nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo, ug alang sa taga Laodicea, ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila, nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan, nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya, natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Gisultihan ko kamo niini, aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan, bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog, ug nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo, ug mapasalamaton kanunay. Busa, matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, naggikan sa mga pagtulunan, nagikabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo, sa iyang pagkatawhanon ug gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Dili sa paagi nga tawhanon, kundili sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo ug gibanhaw uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o ilimnon o may tungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo pagpahukom ni bisan kinsa, nga nagpakamapaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga labaw siya kaninyo, tungod sa iyang nakitang pananawon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna, bisag wala siya'y katarungan. O gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo, nga nagmatuto ug nahiusa sa tibuok lawas, pinaagi sa mga lutahan ug kaugatan niini,
ug nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Namatay na kamo uban ni Kristo, ug naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo niining kalibutana. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto. Dili na magpulos kining tanan, human kini maggamit. Kini mga sugo ug mga pagtulunan nga binuhat lamang og tao. Sa tinuoray, daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilang minugna ug sa taphaw nga pagpaubos ug sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas. Apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Colosas, Kapitulo 2. Buot kong masayran ninyo, nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo, ug alang sa taga Laodicea, ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila, nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan, nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya, natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Gisultihan ko kamo niini, aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan, bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog, ug nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo, ug mapasalamaton kanunay. Busa, matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, naggikan sa mga pagtulunan, nagikabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo, sa iyang pagkatawhanon ug gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Dili sa paagi nga tawhanon, kundili sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o ilimnon o may tungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo pagpahukom ni bisan kinsa, nga nagpakamapaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang pananawon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna
bisag wala siya'y katarungan. O gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo nga nagmatuto og nahiusa sa tibuok lawas pinaagi sa mga lutahan ug kaugatan niini ug nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Namatay na kamo uban ni Kristo ug naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo niining kalibutana. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto. Dili na magpulos kining tanan, human kini maggamit. Kini mga sugo ug mga pagtulunan nga binuhat lamang og tao. Sa tinuoray, daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilang minugna ug sa taphaw nga pagpaubos ug sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas. Apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas.